So encouraging to me. So, nag-dasig siya. I'm looking Kapag siya kadasig ka na. I'm looking forward to spending the future with her So, soon. ako panataw nga para sa amo nga sa unahan sa among kinabuhi ugma. I'm going to go ahead and pray, and then we will turn in our Bibles to Psalms 103. So, mapadayon ta. So, ato nga ablihan ato nga balang kasulatan diya sa Salmo 103 o na ato sa side. Father God, I thank you for your Spirit moving in this place. Mawahan ng langit doon. Salamat. Ngayong walang espiritu magkamuhat ng mga dati. Lord, I pray our ears will be open to receive what you have to say to us today. Ginoo, ako nagampo nga ang tanang itulungog maapli o madawat madunggan mo ang imong pulong. Lord, for it is by your word that we receive everything we need. Ang pinagis imong mga pulong madawat namo ang tanan namong gikinahanglan. Jesus, you are everything we need. Ginoong Hesus, ikaw ang tinugdan sa tanan namong gikinahanglan. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Psalms 103, verse 1 through 6, we will read. He says, "Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Sa inyong salya, diri, dayga o si yupa o kalaggo o dayga Bless the Lord, inyong tanan sa sulod nako dayga ninyo si yupa. bless the Lord, O my soul, and forget not all of his benefits, O dayga ninyo o kalaggo o gayo kalimti ang tanan niyang gibuhat nga maayo. who forgives all our iniquities, Nga nagapasaylo sa tanan natong mga kalapasan. who heals all your diseases, Nga nag-aayo sa tanan natong mga balatian o sakit. who redeems your life from destruction, Nga nagatubos ka nato gikan sa atong kinabuhi gikan sa kalaglagan. who crowns you with loving kindness and tender mercies, Nga purong-purong kanimo sa tanan niyang kaayo. who satisfies your mouth with good things, Nga nagatagbaw ani sa imong baba sa tanang butang. so that your youth is renewed like the eagle. Nga ang imong pagkabatan-on magkinapag-o sama sa agila. The Lord executes righteousness and justice for all who are oppressed. Ang Dios nagapadayag sa iyahang pagkamatarong. Amen. Amen. In verse 2, Sa versikulo 2, it says, "Forget not all his benefits." nagingon siya nga ayaw kalimti ang tanan niyang pagkamaayo. How many of you know that Jesus Christ is the only way, the truth, and the life? So, kinsa man kaninyo nga nakahibalo nga si Ginoong Hesus ra gyud ang bugtong at agianan diha sa kinabuhi. Outside of him, we have nothing good. So, gawas niya ta wala nagilain pa. He is our creator. We belong to him. So siya nga itong magbubuhat o kita na ito sa diha kaniya. And so many times we forget. O daghang panahon nga nataligam nato nalimtan nato kini. And when we do, we lose sight of what God gave to us. So, We lose sight of true vision. We forget what God gave us. okay. So, na panahon nga din nakalimtan nato ang gihatag sa Ginoo. In His Son Jesus, He has given us all things that pertain to life and godliness. O nga niyang bugtong anak nga din gihatag ani kanato. In verse 3, He says, Sa versikulo 3, siya nagingon, who forgives all your iniquities. siya nagapasaylo sa tanan natong mga kalapasan o kasalanan. You notice He says all.
Tanang giingon niya, tanan. Nga. He does not leave one out. So, wala kay usa nga din iyang gisaylohan. There is no sin that cannot be forgiven. So, wala kay sala nga wala niya mapasaylo, di niya mapasaylo. The only sin that cannot be forgiven Ang usa ka sala nga dili niya mapasaylo, is the sin that we do not repent of. kana yung sala pagkadili mahinulsulod. And so he encourages us today So ako dasig kaninyo na ining mga adlaw, to cry out to him for his forgiveness. nga di kita mutuaw sa iyang kapasaylohan. And we have assurance of God's word Kaya doon na kita'y kasiguruhan diha sa pulong sa Dios. that when we look to Jesus in faith, Nga kita magatanaw kang Ginoong Hesus uban ang pagtuo. that all our sins are forgiven. Kaya tanang mga sala mapasaylo. Because the blood of Jesus is worthy. Tungod kay ang dugo ni Ginoong Hesus sa cross. There's power in the blood of Jesus. Dunay gahom diha sa dugo ni Hesus. No sin is greater than his blood. Wala kay sala nga mas mulapaw pa sa dugo ni Ginoong Hesus. The only sin that Jesus talked about being unforgivable, the only sin Jesus said could not be forgiven, Masala nga dito the Da- unforgivable sin. ang pagpasipala sa balang espiritu mo'y dili mapasaylo. When we reject God's Spirit dealing with our hearts, Sa diha nga ang balang espiritu atong isalikway sulod sa atong mga kasing-kasing. so when the Holy Spirit moves upon us, Sa diha nga ang balang espiritu magalihok sa diha sa atong matag sa kinabuhi. bringing conviction of our sin, Nga din magakumbiktar sa atong sala. we have a great opportunity Aduna tay dako kay kahigayunan. to cry out to Him in faith Nga din kita motuaw nato kaniya uban ang pagtuo. and receive forgiveness O makadawat kita og kapasaylohan of all our sins. sa tanan natong mga sala. Amen. Amen. In verse 3, he also says, O sa versikulo 3 siya nagaingon gihapon ini. who heals all your diseases. Siya mag-aayon sa tanan nimong mga balatiak sakit. There is no disease that is too big for God. Wala yoy balatian o sakit nga diin mulabaw pagkadako sa atong Dios. There is no sickness too strong for God. Wala yoy mga mulok o mga balatian nga diin mas dako pa o kusgan pa kay sa atong Dios. Because of what Jesus has done on the cross, Tungod kay si Ginoong Hesus iyahan na lang gidaog dito sa cross. He made a way for you and I to receive healing. Iyan ang gihimo ang tanan aron kita, ako, ikaw makadawa sa kaayuhan. It does not matter your age, So wala ni magbasi unsay imong kitapon sa imong edad karon young or old. o bata ba ka or hangtong na. All that matters is that you belong to Jesus. Ug kining tanan ang gikinahanglan lang nga matag-usa mahiusa diha ni Ginoong Hesus. And in that, you receive the benefit of His healing. Kung pinaagi ni ana, ikaw makadawa o ako kita makadawa sa kaayuhan. I will share a personal testimony of God's healing. Ako magapambit kaninyo og kanang kasinatian may tungod sa kaayuhan. Years ago, my grandfather became very sick. So, milapay nga pila ka tuig ang akong ludo grabe yun na sakit. He almost died. So, nagtinga na siya hapit sa namatay. The doctor said Ang doktor mingon, his disease was incurable. so ang iyang sakit hindi na yun matambalan. The only Huh? way, Ano kayo na? the only way that he could live is by taking a medicine 3 times a day. So, usaha nga gihimo nga paagi nga diin siya mabuhi.
tuman siya tambal katulong sa usa ka adlaw. My family, we prayed for him. So, ang tibok pamilya niya, nag-aampo para kaniya, sa iyang lolo. But we see nothing. So, wala gay, We see nothing. He was still sick. so wala gay alipyo ba? So, nagpabilin na gyapon siya nga masakiton. Still sick. How many of you have prayed for healing So, pila ba kaninyo diri nga nag-aampo para sa kayuhan? and still see nothing? O, wa gyapon nakaplagan nga maura gihapon ba? And we say, God, I don't understand. I prayed. So, yung mayo nakakatos Ginoo, ano ni Ginoo, na nag-ampo man ang bato niya, naramdya po ng sakit. Yeah, but it says in His Word, Kung siya nag-ingot sa iyang pulo, He heals all diseases. nga siya mo ayo sa tanang balatian. I'm reminded that Jesus said Ako magapahinumdog kanyo nga Jesus ningon, in Luke chapter 17 sa Lucas Kapitulo 17, that we should always pray nga kinahanglan di ay dili mohunong sa pag-ampo. and never give up, Kung di yun ta mo surrender, dito mo atras. because we walk by faith and not by Kita sight. nagalakaw sa pagtuog, dili basis sa nakita. So we continue to believe for my grandfather. So, nagapadayon sila sa pagtuo para sa para sa iyang lolo. A long time went by. So, nagapadayon ang taas nga panahon. He became so discouraged. So, niabot jud ang panahon nga iskurahin na si kayo. And one day, an evangelist came So, sa adlaw niya na dunay usa ka evangelista ni Apo. We had never met him before. Wa yun nila na ikahibalag bisan kausaan na rin yung panahon. After he preached the gospel, Human siya nga nagawangis may balita. he had a word of knowledge from God. So adunay pulong sa kahibalo gikan sa Dios nga niabot kaniya. He looked at my grandfather Ug siya mitanaw sa iyang lolo, and said, God is healing you now. ug siya mingon, ang Dios nag-ayo nimo karon. That God is healing your eternal organs. So ang Dios nag-aayo sa kinasuluran niya nga mga bahin. My grandfather started to weep. So akong lolo ning sukod ng tulo ang nato kay luwa sa iyang mata. I felt scared. Ay niya nahadlok. Ya. Kaya nahadlok niya wa diay. Hair on my arm. Nalindog ko na yung balik ko. Kaya I said, how does this man know what's wrong to my grandfather? Oh, so nagkaingon yun. Nautap niya ako ang lolo. And so I said, we go home. So sila may ulit, sila balay. My grandfather takes his medicine. So ang iyang lolo, balik na ko, tumara ko sa iyahang tambal. And then he said, I feel sick. So siya na kumihingon nga, sakit. Naraghihapon ang sakit. Each time he would take his medicine, he said, it makes me sick. So sakit nung gihapon, panahon nga ganin mo, tumas sa tambal. Maybe I stopped taking the medicine. So basin mo, hunong na lang siya, tumas sa tambal. He goes to the doctor. So niyatulog siya sa iyang doktor. The doctor examines him So ang doktor nagasusi na po nag-examine ito kaniya. and says, I do not know what happened. So, ningon ng doktor, ito kabalo kung sa'yo nahitabuan eh. This is impossible. Pero imposible kayo ni. You are completely healed. Nga, siya kumplito na kayo ba? Amen. Glory to God. Hinmaya ako na to ang Diyos. Glory to God. That has been 10 years ago. So, nilabay na kato nga pulo na katuwid kami. And my grandfather is still walking in healing. So, ang iyang lolo, karon naglakaw na diha sa kayuhan. Because he heals all our diseases. Lord kay ang Diyos nag-aayos sa kanang sakit o balatian. He is no respecter of persons. He shows no favorites. So wala siya nagatanaw kinsa iya nga o kana ba nga dili
pabor-pabor ang Ginoo. He loves you all So, Amen. nagugma siya natong tanan ninyong tanan. just as much as my grandfather. So, sama usab sa iya nga lulo. If you belong to Jesus, Kung kita ana ani Ginoo, God is your father. ang Dios Amen. imong amahan. How many of you parents, So, sila man diri nga ay kanang ginikanan. when your child is sick, Ang inyong sa dihang ang inyong anak naa sa balatian. your heart hurts for them? So, ang imo pong kasing-kasing mabatik siya supo. God's heart is moved for you. So, ang Dios usab ang kasing-kasing sa Dios na Just because we do not see the healing at first, so tungod kay nagtan-aw siya nga ang kayuhan does no. not change the Word of God. Dili gyud ni usab ni pulong sa Ginoo. Amen. No matter what we feel like, So bisag wala sa tan-aw kung sa man ang His Word is the same. dibati. Nga pabilin ang pulong sa Ginoo mao ra gihapon. No matter what it looks like, So bisag unsa pa ang imong paglantaw, God's Word is the same. ang pulong sa Ginoo mao ra gihapon. So I encourage you, stand in faith. So ako magaingon kaninyo, magdasig kaninyo nga mubarog sa pagtuo. He forgives all your iniquities. Kay siya magapasaylo sa tanan natong He heals all your diseases. siya magaayo sa Amen. tanan natong sakit. And Amen. verse 4, Sa versikulo 4, who redeems your life from destruction. so siya nagatubos kanimo gikan sa kalaglagan. Many of us struggle with vices, So pipila kaninyo siguro dunay pakigbisog may tungod sa mga bisyo. weakness in our flesh, So kaluyahon sa ulo. causes us to sin against God. Weakness in our flesh, sometimes we mess up in sin. So ang kaluyahon sa tungunod mo hatod na to kanang makasalatan. We say, oh, why? Oh, makaingon sa ngano man yun ni. Sige mo tanong timba. Do you relate to that? So makarelate kita na. But so many brothers and sisters Pandaghan nga mga kaigsuonan nga babae ug lalaki. give up, So ni sipok o ni bunong. and they just say, oh, it's normal. O mingon sila nga o ini normal na lang. But sin is not normal. Parang sala dili na siya normal. Sin is never normal. Ang sala dili gyud normal. The wages of sin is death. Kay ang bayad sa sala kamatay. But thanks be to God, Pansalamat nga sa atong mabuhi nga Dios. the gift of life Kaya ang gasa sa kinabuhi is through Christ Jesus. pinaagi kang Ginoo ni Kristo. And by His power, Ug tungod sa iyang gahom, we overcome all weakness. atong malaktas mabuntog ang tanang kaluyahon. If Amen. you struggle with smoking, So kung doon na kayo kinig struggle diha sa imo nga pagtapako, there's power in Jesus doon ay gahom iso, to break that habit. nga din maputol ka ng mao nga naandan. If you struggle with anger, Kung doon na tayo pakigbisog diha sa atong kasuko, you say, Oi, uy, it's destroying my marriage. makagbuba man isa atong kamilyon, It's destroying my family. o magbuba atong pamilya, I hate this anger in me. o ako na, di ko gayunahan gini ni kasukuan. We have God's word Apan doon ay pulong Ginoo, that says He na redeems nag-ingon siya nga, siya magatubos our life from all sa destruction. atong kinabuhi, gikan sa tanang kalaglagan. Because of grace, Patungod sa grasya, sin shall not have so ang sala, wala na. dominion over you. Power over you. Nagagahom na diha kaniyo. Amen. Because Jesus sets us free.
Tungod kay si Jesus, mao'y naghigawas ka na. By the Spirit of the Lord, Kung ang Espiritu sa Diyos. you can overcome any vice. Kaya makalatas kita sa tanang klase sa bisyo. Whatever your weakness is, Nga, bisan asa nga bahin ang imuha ng mga kalihapon. your strength is in Jesus. Atong kusog na aragod ni Jesus. Amen. Amen. Through verse 4, Versikulo 4. who crowns you with loving kindness and tender mercy. Nga nagapurong-purong kanimo sa may gugmaong kalulog. This loving kindness and tender mercy Diha sa iyang may gugmaong kalulog. is the gift of the Holy Spirit. Usa kini kagasa gikan sa Espiritu Santo. The Bible tells us in John chapter 14 Ang Biblia nagingon diha sa Juan kapitulo 14 that that Holy Spirit is our comforter. nga ang Espiritu Santo mao ang atong tiglipay. Romans chapter 5 says, Sa Roma kapitulo 5 the love of God is poured out in our hearts nga ang gugma sa Dios yan gibubo sa atong mga by the nagsasabi. Holy Spirit. Pinaagi sa balang Espiritu. There is no greater peace, So, wala nagilain pa nga no greater joy, nga kalinaw, kalipay na aragyot. no greater comfort Wala nagilain pa nga diin makalipay than the Holy Spirit. ang Espiritu Santo rin. Thank God for the Holy Spirit. Salamat sa Dios sa balang Espiritu. He leads us Nga din magagiya ka nato. when we do not know what to do. Nga wa ta kay malo kung sa itong pagkabuhaton naglibong na ta. He guides our feet Nga siya bugiya nato sa itong pagtuo. and keeps us on the path of life. Nga din maglakaw ta dinha sa dalan para sa kinabuhi. There is no greater joy Ug wala nagidako kay nga kalipay gawas niya. than being filled with the Spirit. Nga din mapuno kita sa balang Espiritu. Alcohol Alcohol, cannot comfort you di na makalipay kay nimo like the Holy Spirit. nga sama sa balang Espiritu. Relationships Nga kining relasyon, are nothing wala ra na without the Holy Spirit. kung wala gyud ang balang Espiritu. All of life Sa buok kinabuhi. is empty Kanang way sulod without the Holy Spirit. kung wala gyud ang Espiritu Santo. Amen. You and I were made Ikaw ug ako to be one gihimo nga mausa. with the Holy Spirit. Pinagi sa balang Espiritu. Amen. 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 He goes on to say, verse 5, Sa versikulo 5, who satisfies your mouth with good things nga mao ang nagatagbaw sa maayong mga butang sa imong so that your youth tinguha. is renewed. Aron ang imong pagkabatan-on binabag-o sama sa akina. Amen. Amen. The Word of God Ang pulong sa Dios inside of your mouth sulod sa imong bakba, nga sa imong bakba, will give you strength. maghatag kanimo kusog. When you begin to feel weak, Nga sa diha nga diin mubati ka nga wag nga luya ka. your mind Ang imong hunahuna at itong hunahuna weighed down, nga diin naubos na. your body feels tired, So ang imong lawas dati nagkakapoy. the devil comes to lie. So ang yawa ko mo abot nga diin diha kanimo nya You feel discouragement. muhatag siya og kanang kaluyan nimo pagdiskurahe. If only you could be strengthened. Nga diin How, atong kusog how to be strong again nga kinahanglan mabalik ang kalig-on o kusog nato. is by speaking the Word of God. Pinagis pagsulti sa pulong sa Ginoo. As we speak His Word,
sa dihan kita mogamit o mosulti sa iyang apulong. As we say what God says, O kita mo ingon, sumala sa isulti sa pulong sa Dios. we see victory. Nga kita mo ingon, madaog ta. Our youth is renewed again. Nga ato pagkabatan-on, ginapag-o. We become strong, Nga kita may mungkusgan. able to face what is before us. Nga di makahimok kita sa pag-atubang When sa tanan nga David, diin. when David faced Goliath, Nga sa dihan si David, nakigatubang Goliath. Goliath lied and said, I will kill you today. So, si Goliath na ingon na, patyon ka na ko karon. Goliath was so much bigger. So, si Goliath, grabe kadako nga, higante. But David said, Apan si David ningon, you come to me with the weapons of war. so, ni ikaw ni anhi, uban sa imong hinigiban sa pagkigubat. But I come to you in the name of God. Apan ako mi anhi, pagatubang kanimo sa ngalan sa akong Dios. What we see happened with David. So, kung sa may nagtabo sa gisulti ni David, The word of God was in his mouth. kaya pulong sa Dios na aman siyang basta. He did not speak defeat like the rest of the people. So, wala siya gisulti nga kining sama sa ihimo sa mga tao pag aron mapindi ang sa tao. You have an advantage the world does not have. Aduna gyud tay dako nga diin bintaha kung naay pulong sa Ginoo. If you are a child of God, Kung ikaw anak sa Dios, this book belongs to you. kini nga kasulatan na animo. Every promise Tanang nga saad belongs to you. alam nimo. Every promise Tanan matag usa ka saad belongs to me. ako anak. Inyo ato gani ha. Every promise. Oh. So, ingon matag usa ka saad belongs to me. ako anak ko. So we begin to fill our mouth with the good things. Ato nga bakba nagasulti pulong Ginoo. We become strong again. Aron kita mahimong balik atong Amen. I am guilty Okay, yun nga, uy, kanay mubatik ka ba? of experiencing when I experience a trial. Kasi nakasinati ka. I start complaining. Nga sugod na sa oblikram mo. Bitay na nato simon. Why does this always happen to me? So, kami ko na. Kamu na din ay. On the way here, we were flying in an airplane. Sabihan nagpatiingon sila diri. Ngay, na sila sa aeroplano. We just take off. Kanang nga, dayon na nga, daling lupad na. All right. My head hurts. Aray? I said, all right, I'm going. I said, my hair. I get up and go to the back of the plane. Sugod ng likram mo, layo ka pa na yun ay. I tell the flight attendant, I feel sick. So, sugod ng likram mo. I think, Kapoy na. oh Lord, why? O yun nga, o Ginoo, ano mani? Why now? I'm sick on the plane. Napag yung sulod sa aeroplano. But God is faithful. Kapan ang Diyos matinag-ano. And I was reminded while being sick, Kasi nagkapainumdum sa panahon nga kita nasa. I could hear my mother in my head. My mom always said, Ang ihang inahan, gano'n na yung magpahinumdum kaniya. son, Anak, God works ang Diyos mamuhat. through a good attitude. Sila agi sa maayong Diyos nga, gawi. So give God thanks, So, muhatag kita pagpasalamat sa Kanya. even in a trial. Bisan sa panahon sa pagsulay. Melrose had told me before, Meron ningon niya kani adto sa nakailan na sila. you know, it is also good Uh, that we experience the trial.
Nga nagkay sinapit po siya mga anang mga pagsulay. She was so wise in that. Wise in meros ay anang dakita. Thank God for her. Salamat sa Ginoo. Pinaagi niya, salamat sa Ginoo. Because when we experience a trial, Kay nakasinapit ang mga we have an opportunity So doon na tayo kung kay gayonan. to give praise to God. Nga din mahatod o pagdahil sa tuyo. Amen. Amen. And when we give a praise to God, Nga paghahatag o pagdahil dito sa tuyo. I think his heart is filled with joy. Nga din ang ato kasi mapuno sa kamaya. Because you can see, that is my child. Nga din siya makakita na, uy, mauni ako ang anak. My child still believes. Nga ang akong anak nagpabilin yung nito. Like Shadrach, Meshach, Abednego, Sama ni Sadrak, Misak o Abednego. in the midst of the fire, Nagtaliwala diha sa bundok. they still believe. Nagpabilin siyang mitoo. In the fire, they praise. Nga din diha sa taliwala sa kalayo, nagdahil yapon sila. And guess who shows up? Nga din sila, Jesus. nagayon si Jesus. He will always show up Kanunay gigananaan. in the midst of our praise. Bisan diha panahon sa among kasamang mga pagdayo. Amen. Amen. He fills our mouth with good things. So atong punon atong bakba sa mga malimbutan. Amen. Jesus alone is worthy to be praised. So sige nung Isus lang yun. Bugto nga din mo dawa sa pagtako sa itong mga pagdayo. Verse 6. Versikulo 6. The Lord executes righteousness Siyo ba nagabuhat o mga buhat nga matarong? and justice for all who are oppressed. He says, for all who are oppressed, Sa tanan nga mga pagdayo. he will show his righteousness. Siya nagpadakita sa iyang pagkamatarong. Amen. And Peter, in Acts chapter 10, Sa buhat kapitulo 10, verse 34, versikulo 34, he says, siya nagayon, then Peter opened his mouth and said, in truth, I perceive that God shows no partiality. 34. Tunggunya si Pedro sa pagbungat sa iyang bakba ningon, sapagkat tinuod na ilago nga ang Dios wala diay laing pinalapit sa mga tao. And verse 38 38. says, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil. May tungod kang Isus nga taga Nazaret. Giunsa sa Dios sa paghimog kaniya Espiritu Santo o gahimog giunsa nga pangadto adto sa paghimog mga kayuhan o sa pasig tuloy na tayo. Hebrehanon 13:8. Jesus Christ
Si Ginoong Hesus mao sa gihapon karon kaniadto karon ug walay katapusan. Amen. He still saves. So nagpabilin siya nga makaluwas. He still heals. Nagpabilin siya nga diin mo ayo. He still delivers. Nga din Amen. nagpabilin gyapon siya nga magapahigawas. And all these benefits O ang tanang niyang pagkamaayo are yours alam nimo. if you belong to Jesus. Kung ikaw ang naagyat ni Hesus. But so many times, Pandunay mga panahon our hearts can become hard. ang atong kasing-kasing buka. We hear the same things over and over. Ngayon, kita maka dumugta sama niya ng mga butang. And we lose sight of the truth. O ang atong nga panglantaw, hilayo na diha sa kamatuoran. I want to encourage you today O ako gusto nga din magadasid kaninyo ni mga adlaw. to look to Jesus. Nga din mutanaw ra kita kang Ginoong Hesus. Look to Him Nga mutanaw ra ta kaniya. and receive what He wants to give to you. O magadawa ta sa iyang ihatag. Because He loves you. Tungod kay siya na igugma kanimo. No one will ever love you more than Jesus. Amen. Wala kay makalabaw siya nga gugma gawas ng Diyos kay Ginoong No one satisfies like Jesus. Wala kay makatakbaw gawas ng Diyos kay Ginoong Hesus. So today, if you will stand with me, So, ngayon mga adlaw, palihog, palihog ka.